Dako nga akong pasalamat nga imong nakita ang timus kong gugma. Bahala og basulan ko ang tanan sa kawahian. Mao kini ang nahitabo sa akong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Oy, ala! Nailog ni Jenner ang bula! Kana! Sige, ba! Shot ang bula! Jenner! Sige! Sige, Dong Jenner! Shot tayo ng bula, Dong! Sige, Dong! Yes! Nasiyat ang bula! Kapit na ang time! Daog na ang team nila ni Jenner! Yay! Daog sila si Jenner! Sila gid ang na-champion sa liga sa barangay, Day! Yes! Sila gid ang na-champion, Day! Hala, si Jenner! Ay, niya paingon sa tunay mo tangan, Day! Oh. Hi! Hello, Jenner! Ikaw yun ang hero sa inyong kadaugan. Bitaw, fans kaayo ko ni mo, Jenner. Uy, salamat kay ha. O, Sonia, ikaw sa nga akong game o nga inspirasyon. Naningkamot ko nga mudaog ni aron malipay ka pa. Sonia, karong gabi ha. Bisita ko ni mo. Pa? Magpaabot ko ni mo karong gabi, ha? Okay. Magpaabot ko, Jenner. Ay napagilak, oy, husto na. Mo na'y pagkaingnon nga wa yun makita ni Jenner ang gidakon sa imong gugma niya. Kay dito ba siya makagusto sa imong amiga nga si Sonia? Karong gabi ko na sa mamisita ni Sonia, ma. Nganong si Sonia pa man ang iya nagustuhan? Ngano dili naman lang ako? Ay, Alma, husto na anak. Yung main buot mo ipasabot nga mabisita ka Sonia karong gabi ba, Jenner? O bay, karong gabi, mamisita ko ni Sonia. O konsugton ko niya, magminyo na mi. Minyuan ako siya. Tagbaon sa nako siya sa akong pagkaulita. Magtagbaw sa kasa imong pagkaulitaw. Pagkaulita sa liboy. Siya ba yung tagbaw mo pagaling katugtap? Magtagbaw ko! Lagi! Ayaw siya ba? Pait, ganong natagbaw ni. Magtagbaw na ako. Magtagbaw ko sa akong pagkaulitaw, bay. Natagbaw na ka sa imong pagkaulitaw. Awa pa. Natagbaw na ka sa imong pagkaulitaw. Nga maul magminyo na ka. Pwede sad. Sakto. Sabay ako sa bero. Mo na tinuod, bay? Tagbaw ako, minyo lagi ko. Ako ba? Balik siya kung babisita ang Alma eh. Ni Alma? Basin lilig, matagbaw siya sa kung pagkaulitaw. Mausad, kana si Alma, kana anong si Alma, bay, Saman? Bernie. Kung nakagusto palang ko ana niya, sigurado gid unta nga iya kong sugton. Lagi ba eh? Gusto yun ka? Sulti mo yung tao na siya na ako, ikaw mo yung nagustuhan. Maulay. Pero walang yung kuno ka magpakita og ka ng mga maayong buhat ka niya ba? Mo ko'y gusto ko giniya. Sayop siya, bay. Nakita man ako ang dako niyang gugman ako. Pero, kita na siya? Oo. Pero siya, kita ni mo? Wa. Nga. Walang ko nanguyab niya kay wa mo ko'y gusto giniya. O magpasalamat siya nga di ko mapahimuslanon nga pagkalalaki, bay, di ba? Kung barako pa lang ko, bay, gisakyan na ako na siya, O gipahimuslan ko niya pagkababae. Niya, buwagan din ako. Jirjiro na ako ba? Lagi. Lagi yung barako pa ko. Ay, sinana. Bay, salamat gawa na ni mo buhata. Ay, luoy po kayo sa buhaton ni mo. Yun. Ako ba mag-ampo sa Ginoo. Naiyak kong sugton. Mag-ampo ko. Hindi, Alma. Mo na, Bernie. Bisan kapila ka pa magpalik-palik o pamisita na ako. At ubangon taman tuot ka, peron. Kapakyasan nagyapon ang imong maangkoin. Kaya sa ano man ko'y gusto ni mo bisan gamay. Tungod ba kay si Jenner may magigugma, di ba? Hindi, Alms. Kailang dugay ni Charles ba Jenner ako. Sugot ako no siya sa karong gabi o ng Sonia. Isitam sa Rose ba Jenner ito Sonia. Uyam na sila. Masa kalimti siya. Kalimti na si ba Jenner. Gisugot ka dahil siya ni Sonia. Uyab na sila ni Jenner. May aga si mong matas luha day. Tilaan na to eh. Bastos magkapi. Luha mo na. Lami na. Masahoy. Pagtan lang ko. Ako ang tinunay gugma ni mo. Sige na day. Sugta ko.
Daghang salamat na lang sa dako mong gugman ako, Bernie. Apan usaray akong gigugma. Si Jenner lang. O kung makasal naman galit sila ni Sonia, magpakatiguang daga na lang ko. Kanon ko labi. Sabihin na! Salamat! Nagiging salamat sa tanan! Mabuhay ka, salamat! Naminyo na kitang lalaki nga akong gimahalugin kung mapakayo. Si Sonia nilarga sa Manila kaganina lang, ma. O na, kay adto kuno siya i-assign sa iyang boss sa bag-o niyang kanang ang boss nag-open og bag-ong kumpanya niya adto siya i-assign. Mao pa, ma? Mayo noon kun mao na, ma. Gikalipay ko ni pag-ayo. Og nga dog dalipay ka man, aber. Usabay na aros imong una-huna, ha? Imong tintalon si Jenner. Uy, naunsa ka ba? Ayaw tao nagbuhatan, ak. Wa magkadi siya bupatol ni mo atong ulitaw pa siya. Karon na ka nga may asawa na siya. Ako na kining naghangyo nimo. Kalimtis si Jenner. Kalimtis siya kay Minyo na itawd siya. Unsa? Mao na pa. Sige, patsansing na si Almoy. Bisan Minyo na ko, pero magsigig dot-dot na ko. Ay pa da ha. Suka na ba nga naminyo ka? Naot na ako, sapit imong sampot. Ay ka na, tungkol kay kadadlaw, may sige Jerjer Sonia pa. Karong natuwa na sa Manila. Nami ay Jerjer ug lain, oy. Ug si Alma. Lambir ba kayo na siya da? Uy, lami kayo na bayana, oy. Cute ba kayo? Na? Bidag, maimo na siya doon. Ay, manggid na ba? Pero, ayaw ha, may asawa ka. Nami kong tambag ba, ayaw yun. Di na mayo nga mo jir ka o kapauglain ha kay may asawa ka na. Ayaw ha, tambag nila ko. Pero tuwa mas layo akong asawa pa. Saon man na. Sina, may gwapo kaya tambag na ko nimo ha. No. Pag kinamot lang, mientras tanto, pag kinamot lang, hinir. Hinir siya. Doon na lang ko sa ilang Alma. Bichat siya na ako nga patuon ko sa ila. Patuon ko niya sa ila kay siya rong usa kuno rong usa. Kay tuwa sa pikas lungsod ang iyang mama. Gusto gining bayhan ang akong jerjero na. Gusto manan di kasi mo gusto. Ikaw ang akong hungawan ron samtang tuwa pas Manila ang akong asawa. Wow, Alma. Kanipis ko dahil nga gisulog ko. Jenner. Lakra kayong duwa ni mo ka, boobs. Ngawa kay bra. Hasta ang imong panty, oh. Jenner, sa dili pa mo balik ang imong asawa nga tuwa sa Manila. Huh? Gusto ko nga imo kung kaksunugukot kaayo. Oh. Gusto ko nga matakamtam ang kainit sa imong lawas. Musa di akong gusto, Alma. Jenner. Hindi mo... Jenner, I love you. I love you, Jenner. Oh. Tanasip mo kwarto din. Tanasip dayon. Ana, Jenner. Lami. Malami, Jenner. Igluto ni mo. Oh. Dali. Katuskig sa imo. Matakuan niya. Taas mo na kayo. Jenner. Ako nang ikon si mo. Hinangyalan kay Virgin Papaya mo. Jenner. Kakusta ka pa yun ako. Kakusta. Sakit, Jenner. Uli gusto na ako. I love you. I love you. I love you, Jenner. Alma. Nakuha
Nawa gid Jenner ang akong kaputi atong higayuna. Ug ning higayuna, gihimo ko niyang kabit. Hangtod nga nagsabak ko sa iyang anak. Ug diha na ko nagbasol sa akong gibuhat. Kay may asawa man ang lalaki nga nakapamabdos nako. Iko na lang ko sa pagmahay. Mga katumang kasama ang kaagi ni Alma din hining tulumanon. What's the style? Igo na lang sa pagmahay style.